Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang Nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Para sa haring inyo! Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Aryo, ano? Hindi mo ito dyan! Amo maniwan si Poldo, ano? Dirara ka mo, lakas. Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayui ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa prelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga, Showtime! Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, suguro na naton ang pagharap. Hay, kasubo gali sang kabuhi, no? Si nanay kag si tatay sako perme. Hay, mayo tani balakon sako sa trabaho, aw. Galing, si tatay sako upod sa barkada ya. Tapos si nanay sako man sa panahor sa tungitan. Uy, ala. Do si Migo toy man nagapakadto di, oh. Hello. Ay, abaw do piyo ba? Noy, ari ka di gali? Siyempre, kabalo ko makadto ka di mo. Mayo no kay kita na lang ya permeng nagaunungay. Oo, kay matutuod na kaya nga abyan. Kung ko, di wa. Ati okay Ti, ano nga aton? Ano nga aton man? Ako gani mamangkot si imo kung may dala ka. Dala nga ano? Dala nga bayabas. Nga nakasiling kang may dala ko nga biyabas, haw. Nakita mo nagabukol sa bulsa ko? Hindi napanimahuan kung bayabas mo. Ikaw bala mi gunoy-noy. Joke lang na. Ano nang sa bulsa mo? Ako na ng pagkaon. Baw, kanami si mo may gutoy-toy, no? Nga haw. Kay kung magkita na itaya wala mo gid ko ginakalipatan nga dalaan siyang pagkaon. Kag sino naman ang nagsiling sina nga para ni sa imo? Abaw! Abi ko, ako na may gutoy-toy. Ato ni Dua, basta masabat mo lang pamangkot ko. Ano naman ang pamangkot, aw? Hindi bala alam ka sa English? Oo, Ano na, aw? Ano sa English ang diskarte kito nga anta kapag kaon? Abaw! Ano sa English ang diskarte? Oo. 5, 4, 3, 2, 1, ing! Tama! Mapiyaw ba? Balaan ko na. Ano be? Siyempre, strategy. Paano mo nabalaan mi gunoy-noy? Nalantaw ko na namong. Ay, ambot sa imo. Oti, mapapakot na lang ta. Aw, abi ko tungaon tanan ng pamahaw, mapapakot patagali. Oo kay dapat may makapakot gid sa papakot ko. Pero, antes ka magpapakot, may pamangkot ko anay si mo. Ano na mi gunoy-noy? Kapaligo ka na. Ayan na, ano ang klase pamangkot naman? Sige papakot na. Ay, ambot. Tanigin pahambal mo na lang ko, kundi tanigin na pa natapos ang papakot ko. Sige na, hambal na. Anong papakot mo, aw? Ariyo may 2 kapalpal. Oh, Gindasok sa 2 ka buho. oh, Pagabot sang palpal, nadagdag ang buho. ala! Ay, ano mo naman? Ngarot-ngarot ka gid sa ulo mo, aw.
Siyempre, way ko kabalo mo. Ano to gani? May duwa ka palpal. Gindasok sa duwa ka buho. Oh, Pag-abot sang palpal, nadagdag ang buho. ayala. Ano na siya migutoy-toy man? Siyempre, ano pa, kundi short, puroy mo ba lang nga may gisi sa buli? Puroy man lang galing sabat sina. Oo, Ote, areo piyo na niya. nga man. Ako naman mapapakot sa imo ah. Tanawon tabi kung mapaktan mo. Sige ano napapakot mo aw? Areo, ang ulo, iyasang sapat. Ang lawas, sansalon. Agoy, Ang buli, iyasang tao. ay naano man nga pamangkot, imo magyunoy-noy man? Ano man na mo, ano kabudlay na yahaw? Way ka kabalo? Ano to gani? Ang ulo, iyasang sapat. Ang lawas, sansalon. Uy, Ang buli, iyasang tao. Sa subong, wala gyapon nakapanawag si Tito Lorenzo kung paano nila luwason si Lolo Pedro nga si Chay Lucia. Nakatulto na to sila sa hideout ni Boy Tirador mo. Kiginupdan ko sila sa liligan. Ano ni man? Basi bala mabala nila ni Boy Tirador nga nanugid ko sa mga pulis blaw. Yabaw! Patay gining do katigulang mo. Kinan mangita mo kusang pagi Balakat ko to bala. Mangita ko sa pagi kung saan ko sila maluwas ni Lolo Pido kag si Chay Lucia. Ay gole. Atong motor sang tinaw ni Boy Tirador. Gamiton ko naman to Ambot ko na to pa na to sa likod sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Tabunan ko lang to kasako mo. Katuan ko to Bala na lang ko na nung matabo. Mabalik ko to sa hideout ni Boy Tirador. Pag mangita ko sa lagyan pasulod. Malakat ko subong Katuan ko tong motor motong gamiton ko. Sir, ano taning kinanglan mo sa akong sir boy? Maki, kumusta ang duha ta kabihag? Si Lolo Pido kag si Chay Lucia. Ato na sir, gan pakaon ko na sila. Maayo. At ipanang duha katigulang gay na Maki. Hindi sila papabaye. O gali, may napaminsaran ako Maki. Ano ina sir? Kinanglan, mahimo tana ini. Subong nga adlaw, kinalan matapos ta ini Mak. Ang ano bala ina sir? Pamutangan ta sang CCTV. Ang palibot sa aton hideout to. Ano sir? Mayo to din ang idea sir. Huwag sa sinamak. May balaan ta. Ang pag-abot ni Jockey. Kagbay na paminsaran pagid ako Maki. Kag ano ba lang napaminsaran mo sir boy? Kinanglan madakpan tagid si Jockey. Sa paagi. Sa pamaagi. Sa isa kalambat.
Wala Maki, mayo nga ideya ina. Ha, Maki. Ba, kek mayo na to, sir. Lambaton ta si Jackie. Kek. Oo, Mak. Gani maghulag na kamo, subong. Magpamakal na kamo sang CCTV. Sige na, Mak. Ano, Maki? Natapos ng labrahon ninyo? Ito. Finish na, sir. Kadasig sila magpangtakod sa CCTV, sir. Ang dito sa likod, Mac. Napamutangan nyo na dito. Tapos na, sir. Wala na kasang problemahan, sir. Amo wala. Wala tontang pag-abot ni Jackie. Oh, Mac. Naubo ka, sir. Oh, ito. Pero wala inisang kaso. Imnan ko lang inisang ko. Madula na ini. Hamogin, sir. Sige, sir. Wala tontang pagbalik ni Jackie. Arin ako di sa likod sa tiyanggihan ni Chelusia. Ay, abaw. Kalulo, masih Chelusia ba? Kalulo, kalinong-linong sa tiyanggihan ni Chelusia, oh. Ba? Ako na yung motor ba kung okay pa na eh. Ate, okay pa na. Ba? Malakad ko subong ah. Bala na, pasimpalad na. Bao Lord, okay man ko ay. Buligim ako nga maluwas ko si Lolo Pidong kag si Chelusia. Ron, pandaron kong motor ah. Ngap! Ay, abaw! Kana may sangandra sang motor, no? Sige, ron na. Pasibadon ko di na. Ay, ngap! Abaw! Ay, abaw! Lupa na nga, hindi ko ba? Ara naman ko ba? Maganda ka mo. Luwason ko si Lolo Pedro at si Chelusia. Are pagi patuduhan ko pagi ng motor. Are, papaw! Wala na ka dapat ang ruida ng motor sa duta ba? Para si Jasik ba? Para sinkang ko pagi na. Are, papaw! Sigurado na gid ni. Ngano? Nga ako na gid niya pagkaon mo. Ate, sige ah. Sirit na. Ate dalade. Oo. Ate Aryo. Ari ay. Ang ulo, iyasang sapat. Ang lawas, sansalon. Ang buli, iyasang tao. Di ano na? Siyempre, tao nga nagapangarado eh. Ay, gaya. Ay, oo, no. Hindi bala? Ang una, ulo, nagalakat, sapat, karbaw. Oo. Ikadua, ginaguyod yung arado. Hindi bala sang salon? Oo. Ote, ang nagauyat sa sang arado, hindi bala tao? Tama. Di ba? Ang galing ko, no? Bilib na ko sa imo, migunoy-noy ah. Ngaw? May utok ka man gali, no? Migo toy-toy? Ha? Palayo-layo, di ba? Ngahaw?
Basi bala makapatay ko amigo, hindi urasaw. Sige, Catherine, ha? Lola, Mag-istoryahan na kamo di anay ni Jojo kay malagaw-lagaw kami anay ni Miloy ko. ate sige la. Pero siguraduhan ko sa imo Nga ano? nga ikaw naman na tanan magasto. Nga aga, wala si Lolo Miloy nagagasto, haw? Ha? Nagagasto man eh? Ay tuod ka Lola? Oo. Nakaagay kami date nga si Miloy nagasto. Aba, dumayo haw? Oo. Naghulam siya kay Pareberto. Kay bayaran niya lang kuno kung makuha ang pensyon ko. Kagamot ang yung gasto ya sa date namon nga duwa. Ay abaw. Ay ang buhat na lang si Lolo Miloy bala mo. Oh, gapamusi-musi lang sa mataya kay tuod ang ginhambal tao. Kita mo ka kanta-kanta lang siya ho. Sige, Lolo Miloy. Tulabas siyang. Maglagaw ka mo anay ni Catherine. Ni Catherine. Oh, kami ang aduwa yung malagaw na no, madate ka mo ni Miloy out. Ang buot ko silingon, maglagaw ka mo anay ni Lolo Miloy. Eh, kami naman din ni Catherine ang mga istorya. Ang matuod. May pamangkot pa kung daan sa lalaki ngayon eh. Oh, ha? Ano ang pamangkot mo ha? Amo na lang niya Lola. Sismosa, magaling si Lola Basyang, no? Joke lang na kabalo ko nga inyo na nangaduwa. Sige, dali na Loy, dali na, malakat na kita. Sige Lola, halong ka mo, Lolo Miloy. Halong ka mo. Ano itong ipamangkot mo sa akon, Ja? Ganda, mangkot lang kuntani ako nga. Ngaway ka naka-reply sa ako now. Halin sang aga. Tapos nagrikda ka na lang diri kadto. Wala ka gid naka-message. Ha? Kuan, isa ko abi ako eh. Sa ako, wala ka gid bisan isa lang ka text. Budlay bala mag-text or mag-chat? Bisan thumbs up na lang. Kuan ga, ang matuod, wala gid ko naka-open sa cellphone ko. Tungod sa ako eh. Ay, ginsugo abi ako sang nagamanid sa amon na clinic nga itudloan namon ang bago nga nagsulod. Ha? Nga may bago naman ka mga masahista? Oo, bago siya nga nagsulod tungod naghalin ng isa namon kaupod. Ikaw nag-training. Oo. Ako, bulos-bulos man kami. Ugaling, siyempre, pag-training ko sa iya, dugay-dugay, may nag-abot naman yung customer. Pagkatapos, nagbalik naman ko tudlo sa iya. Amo na nga, wala gid ko naka-time nga mag-open sa cellphone ko. Ay, nga sino naman na haw? Bago naman nga lalaki nga masista? Kuan ga, ang matuod, babae. Ha? Babae? Oo. Kulang kami abi babae nga masista eh. Oo. Si Celine. Okay. Tingala kung wala ka gid naka-reply. Hindi tungod sa iya, kundi nga tungod sa ako lang ako ga. Ay. Sige. Naintindihan ko ikaw, Jo. Basta ha. May nag-text sabi sa akin eh. Ha? Sino naman? Basta lang. May naghambal sa akin nga. Do ka close na kuno sa inyo. Ha? Natural lang na ga. Kay siyempre mga upod man namon sila sa ulobrahan. Natural lang nga mag-istoryahanay kami. Nga makipag-close ako sa ila. Kabay pa. Ikaw bala. Dali ka bala diri. Ikaw ha. Siguraduhan lang. Palangga ko ikaw, Kat. Hindi ako gusto nga madula ka sa akon. I love you, Catherine. Basta. Oo. I love you, ga. I love you too, Jo. Palangga ko man ikaw. Pasensya kay medyo nagselos ako. Kanami, no? Nagtukar gidayo ng music. Yan ay pa. Do hindi man aton tinso. Ay, dawlain man ang music yung nagtukar. Ala! Ari ang ato niya guro, Sa karoon nga adlaw, ikaw akong haranahan. Na, aray ang aton tinsong. Ay, nako. Sige, malakat na kita. Malibot-libot man kita diri. Sige, dali na. Tinapamatahong na regalo.
Kamusta ka di Kap? Okay, good boy. O, tuod tong balita nga nabatian ko nga, nagpail kagid man kuno sa imo nga certificate of candidacy. Oo, boy. Ginto man ko ang hambal mo, nga mapapili ko. Kaya nga ang handom ko, magbulig sa Pumuloyo, kag matagan siyang maayo nga pala nga buhian, hindi lang ang aton barangay na isyaga, kundi ang aton siyudad. Ay, abaw! Kap, pwede nga akong imo nga campaign manager? Ano ang mapamatuod mo nga nami ka nga campaign manager? Amo ni Kap ho? Hindi bala, damo di ido sa aton barangay? Kag ano naman yung labot yung mga ido sa barangay naton sa kampanya sa eleksyon? Ang himuon naton Kap, ang mga poster nimo, itapik ta sa lawas ang ido. Pag nga itapik mo yan sa lawas ang ido, ang mga poster nga may tsura ko kag ginakampanya ko. Agod Kap, bisan din niya malagaw ang ido, makita nilang itsura mo, kag makahambal sila nga. Basta may ido, botohon ta si Mr. Dupepte-pepte. Kaya na ano ka manimo ya boy man? Joke lang na Kap, pero ako ya, buligan tagid kaya Kap, hindi ta kaya pagpabayaan. Kag syempre Kap, hindi mo man ko pagpatumbayaan eh. Ito wala na problema. Ay kung magdaog ko, ang magapong ko dire ang ato number 1 kagawad ni si Kagawad Randy. Ay abaw, otro man na Kap. Otro nga ano? Otro man na nga, mabulig man sa Pumuloyo. Abaw. Pakod ko Kap, kung magdaog ka, laban-laban, malipay gini si Nicole. Oo mano. Pagbasi ba tunon yan ang ginatanyag ko nga Anong ginatanyag mo sa iya Kap? pagigugma. Ano? Tuod, di man galing na batsagan mo Kap? Naluyag kagid gali kay Nicole? Hindi siya mabudlay higugmaon. Oo eh, pero ikaw yakap budlay kaya palang gaon. Ano naman ang imo boy man? Kap, tugay ko na bala ini pamangkot kung tanay sa imo mo? Ano na boy? Nga ginatawag kanila nga Dok 50-50 haw. Do kasagwa sa ngalan mo Kap. Namatod boy. Ang ngalan ko Doro. Ay, abe? Ay oo no? Ari todo? Kapitan Doro? Doro Kalte. Kaya mo na tuod kung ang ngalan, Doro Kalte. Kuan boy, siyang gamay pa ko, na-aksidente ko, na 50-50 ko. Amo nang tawag sa akon, siyang akon nga ginikanan, do 50-50. Abaw! Ay, galing ka Kap? Abi ko gani anay, kung din panamkon ka sang una sa aton presidente. Ako boy, nangin presidente man ko sa una. Antes ko nangin kapitan, presidente ko. Presidente sa ano Kap? Presidente sa Purok. Pre Duming! Ay, Pre Albedo. Ay, wayo kay ari ka na. Di, kapangapi ka na. Uway pagani, Pre Duming. Ay, si bayo kay ako, way man. Di, pungko na kay mga pita. Ay, di, sige. Ay, oo gali, Pre Duming. May idil gali ako sa imo. Ay, ano ina, Pre Albedo? Kung mapaktan mo ni, ako ang mabayad sa kape mo. Abaw daw ba ayo dihaw? Di, tapos, kung hindi mo mapaktan, ikaw bayad sang kapit, ha? Ati, sige, bayo di ka dilaw daw ari-ari mayo di. Di ano na, ari-pari Duming, ho, ang pamangkot ko. Sa diin nga lugar sa Pilipinas ang pinakamadamo sang ati. Aha. Ay, do ako gituod ni mga babayad sa kapidabon mo. Ay, Pre Albedo, amo gina yung pamangkot mo? Amo gina pamangkot ko, Pre Duming. Kay total damo ka man sang linagawan di sa Pilipinas. Abi, kung alam ka, diin nga lugar ang pinakamadamo ati. Ay, kapis. Hindi na, Pre Duming ya. Why na siya sa kapis damo ati ya? Iloilo.
Hindi manggapo na pare Duming. Bakulod. Hindi. Katiklan. Hindi. Naubos ko na paglawag ang mga lugar. Way gapon, hindi gapon abo. Ito mamayad gid ko niya sa kapiya mo. Ayos to, kabangkalan. Ay, hindi manggapon. Ati ko na bo, ikaw be pre Albedo. Adi nga lugar din sa Pilipinas sa pinakamadamo ati haw. Mamayad ka kini subong pre Duming mo. Ay, sige lang isa mo lang nakabaso. Manila, pare Duming. Ay nga man Manila ang sabasaw. Di kaya ang mga tao to, pare Duming. Basta magulang sa imo. Ang panawag dito, ate. Ay, oo, kuha ko ng bote sa likod. Ay, hindi ba na mga ate? Ang pamangkot ko sa imo, kundi nga lugar ang pinakamadamo, ate. Why man kuya maghambal yan nga. Ate, ganyan nga itom. Ay, oo, tuod. May punto siya. Halimbawa, Bikap, maperdi ka giban sa ining eleksyon, anong matabo? Siyempre, balik ko sa pagkakapitan. O, Tikap, ang magasto mo ya? Way man na problema kay may pundo manalin sa ibabaw. Ibabaw sa ano, Kap? Sa atop? Mga tao nga nagsalig man sa akon. Tikap, dala ka sa linyada ni Mayor? Dito ko sa piyak. Ay, nagtipyok, Kap? Kwan, depende na abi sa kwan. Budget. Abaw! Abi mo, Kap? Ano boy? Malipayon gi ko katama. Man. Kaya nga daw kadamo sa nagpadalagan mayor kag vice mayor diri sa aton. Laban-laban, dagko gining ligis ta, Kap. O, Kap, ginapananaw ko na nga maulan gid ang libo sa akon. Kag sa akon man boy. Abi mo boy, may na-realize pagad ko. Ano na, Kap? Kung halimbawa magdayunay man kami ni Nicole, ang ako ni Moon, kung magkaanak kami, pangalanan ko gid nga Wisely. Oy, baka pinasay isang ngalan sang bata mo, Kap, magamo na eh. Nga Wisely how? Agad nga papilion ko siya sa eleksyon. Himuon ko siya nga politiko. Agad nga permi siya ang balon siyang tao. Vote wisely. Abaw! Amo na. Kinanglan. Amo na ngalan ko sa bata ko. Inayakap kon. Kon ano? Kon sabton ka ni Nicole eh. Wala man ang gani igugmasi mo. Kung mo na boy, kung wala man lang chance nga sabton ko na Nicole, wala ka kape halin sa akon. Ay, Kap, padayo na lang pagpangaluyag sa iya. Kay hambal gani nila sa dalayon nga tulo sang tubig ang bato mahumok ginakap. Hindi man aguro bato ang tagipusoon ni Nicole. Palanggaon niya lang kanakap. Basta ano boy? Basta may kape ko, Kap. Uy, si Inday Badang man niyo? Ay, Inday Badang, ari ka dagali, day? Oo. Siya di ka naghalin, day? Sa balay. Ay, abaw, maayo kay nakalagaw ka di sa balay. Way mo ko gindalaan pamahaw, day? Wala. Nano man no, silulo mo pa ilyong mangayo si mo pamahaw. Iti, day, kamusta galigi mo pag-eskwela? Okay lang. Ate, ano taas man ang grado mo? Medyo lang. Aba, medyo lang nahuya ka pa? Iti, day, anong ginaway ka man sa mga classmate mo? Wala? Wala. Wala? Ano magali, ikaw nga pangaway sila? Wala gidya? Amon ang nami, day kay dapat, ang bata mabuot. Oo. Na, amon ang pinakanami. Pila ka na gani sa Day Badang? Grade 2. Hindi, pila na balang imo edad haw? 7. 7 ka na? At tubo-tubo lang tagali, kaya ako 8 na.
nakita mo si lolo mo, Miloy? Nagkadto sa talamnan. Nagkadto siya sa talamnan? Nagano siya dito? Nagpasang saging. Uy, ano niya kunong saging, haw? Umbo? Abi ko'y pakaon siya kon. Matanok ta siyang kwan, siyang... Saging? Saging. Dalaan mo ko kung makatanok si lolo mo, ha? Oo. Mo nang pinakanami, da.